Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo po sa kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Huwebes, Pizza 15 na, buwan sa Enero tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan pagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karong butaga makigsunan. Tropical depression nga si Ada. Mas nikusog og jutay samtang ana-ana sa kadagatan sa Eastern Mindanao. Straight to the point. Atong pahinaot mahigala nga dili ni makabuylo kining maong tropical depression ha, gumikan mga sukit di paminaw kay niatay daghang makalihukan alang sa kapistahan no ni Senior Santo Niño mga higala o ba-ibay ni mga kalihukan o niya di ay mga purely religious nga kalihukan o doon na po daghang kalihukan nga mga kalingawan no lain mahigala nga mga activities diri sa may Plaza Independencia, diri mga higala sa Cebu City Sports Center, diri sa may IT Park, sa mga kana nga manghinaot ta mga kagilaan nga dili unta makabuylo kini mao nga tropical depression. Straight to the point. Sa Pikas Bahin Penitential Walk with Mary gipahigayon kagininang kadlawon na gikan sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica Minore del Santo Niño o gitambungan og di mo minus 160,000 ka mga deboto. Straight to the point. Nagpadayon ang misa ning mga orasa og mosunod pang mosunod dayon ang traslasyon sa imahe ni Senior Santo Niño o Birhen sa Guadalupe paingon sa Dakbayan sa Mandawi. Diin sugaton sa imahen usab ni Senior San Jose. Samtang ugma sa buntag ibalhin ang mga imahen ngadto sa Birhen sa Rigla sa Lapu-Lapu City alang sa fluvial procession sa Sabado sa buntag. Straight to the point. Nagatanig pagtagad do butaga sa atong paban-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ni Saka pa sa 20 na ang ginaghanon sa mga nakalas sa insidente sa Binaleo Landfill. Straight to the point. 18 ang nariskyo og na ospital human na angol samtang doon na pa'y 16 nga missing. Straight to the point. Ato ni hatagag update karon nga buntaga mga higala kini nahitabo sa may Binaleo. Bisan pa man og doon na mga higala mga equipment kay gigamit sa usa ka binahan gikan sa Davao nga matod pa doon na pa'y ma-detect nga posibleng doon na pa'y sign of life dito sa ilawom o mga kaparentihan ang mga pamilya padayong nagampo o padayong nang hinaot no niining positibo paunta mga sukit tigpaminaw. Ato ni hatagag pagtagad karon o niining padayon gyapon nga search and rescue operation dito sa Barangay Binaleo. Straight to the point. Sa laing bahin na gisupak ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang gisugyot nga waste to energy facility alang sa siyudad sa Subo tungod sa mga environmental concerns o kakuwang sa klaro nga mga lagda alang sa maong proyekto. Straight to the point. Kanta sa nagpagtagad na butaga sa atong paban-uban mahigalan ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the O samtang sa Pikas Bahin katong ako nang giingon mahigala nga wa gigapa katong kaso mahigala nga gipasaka atong parinti ni kanhi Gobernador Gwen Garcia batok mga higala ni Governor Pam Bariccuatro pagsulot og uniforme mahigala sa SWAT hinimo mahigala sa AI iyang gikiha si Pam gumikan kuno mahigala sa usurpation of authority. Wa siguro kaklaro mahigala nga katuma ang uniform dili ganito uniform sa SWAT. Dili uniform sa SWAT sa Pilipinas. Unya maklaro ni mga higala. Gisulti na gani nga AI, ni pasaka yung kaso kay ang iyang gara-gara lang yun. No, gara-gara lang yun pagpangharas mga higala. Nga harason na yun ba? Ngana na mga higala ang mga daghan siguro sa kwarta, daghan sa ikabayad mga higalag. Mupreparar sa ang kaso, hala. Pasakag kaso, pero sa ako nagiingon mga kailan, wag hinungdan itong maong kaso. O karon ang resulta mahigala, ang Fiskaliya, gibasura ang maong kaso.
Ako na itong gihimadlandaan nga mabasura yun yung kasuha. At tuod man, nabasura yun. Laliban ka mo pasakag kaso sa basis may galas picture. Nya ato nang discuss may galang mga elements ni anang maong nga krimen mga kagalan di gyud maigo. Besag asan dapita. Straight to the point. Ang iya mahigala kay naay picture nga nagsulot og uniform sa SWAT. Mo iyang gipasakag kaso. Katari pagtagan dubutaga sa atong manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado